katipok. Kaya mo lagi na manghatag na pag kunin yung kwarta. Mo nga nakaingon ko ninyo nga swerte kay mo kay nakasilingan mo og kwartaan. Salamat kay Yax. Wala problema na. So karon kung nakabantay mo, adun natay kamera. Ituyo na ako ng kamera tungod kay aron mag-dokumentary o na ko'y remembrance sa akong papanghatag ninyo og kwarta ninyo nga pobre nga mga silingan. Salamat kay Yax nga nasilingan ta. Ay walay problema na yung basta para ninyo mga silingan. Kay bisag ako ing agi bipugog kapobrehon. Munang wala ko gipili nga hatagan ako bisan pa og mga batignawong. Kay dili kay pug ko matawag og gwapo kung wala ko silingan nga batignawong. Munang gapasalamat ko na kung silingan nga batignawong. Dayon kana pud ang lalaki nga mura nagnawog babaye. Inayon siya nakaambuan nung nagpatagas po ng buhok. Pero okay raman na kaya na pong silingan nga babayin on. Dayon kana pong silingan nga nakatulog. Ambot og ganong mo po ikasimuo og katulog anong maghatagay mo tag kwarta. Napailag gilaman nga tapulan, may ra dayonan. Dayon kanang silingan ong nakugtiyan. Napailag gilaman mo sa kapalahubog palaigit. Mura ba gimo sa kamahalan ng ilim ng giinom, tuba ra pud gani. Ang tiyan oh, gibitok, gibutite. Sus kung tiyana na. Dayon, kana pong silingan ng tamayot, tiradag bayot. Buntag odto hapon, sige koyog anang bayot. Nanhala, aron magadaot. Lantawon ba ato sa inyo magabayo og butong, og dili pod matakdan, mahimong bayot. Dayon, kana pong silingan nga, pagkapilingon. Pilingon kay gwapo. Dulon og chicks, pati si Tisoy dayon ang region nga chicks boy. Paghingla dito day, wala dito ibaye. Hambugiro pa kay mga silingan nga kuno siya, dagan kuno kay siyang kwarta. Paghingla, waday mahutot. Matay, ug imo pang ikahibalag anang kasada ag magahibalag mo. Latsa kayo ta kay natang tawag. Kalit pa kayo. Balik pa kayo. Hello. Oh. Nangatag na po daw. Nangatag na po daw kwarta sa buyak. Oh, mangatag. Ah, sige, maayo. Nangatag na po. Sige. Nalagi kamera. Dokumentary na ni Buyaks. Ah, o ba? Lagi mo update ko ni mo niya. Oh. Ako'y bahala na, ay kabala ka na, ako'y bahala. Balik ko. Sige, basta mo ito. Oh, namlay ka ni squad. Kuan lagi ko na nanghatag naman po daw kag kwarta Yax. Matay ka, wala gyapon kayong tagam. Karon, padayon ta. Asa na kita ato napita? Sa ambugirong pilingon Yaks. Oh, wala gina. Bisan pag mga hambugirog pilingon kay mo, mga silingan mo nako, palangga kay mo nako. Dayon kanang uban, baho kay ilok. Inay nga no nang ilukan ng wapro gyud katilaw tawas, baho man kayo. Wa po daw ligo-ligo, nan mao na ni mahong antod. Lami biyo ta prangkahan pero inay, palingog-lingog man. Pero pasagdaan na gulaman na dagway kay humutan na gyud isang kagalingon. E kana mo mga bahog ilok, makatabang mo sa tong komunidad, sa tong mga silingan kay mawala mo ng mga lamok. Kay kung dili patungod ng bahog ilok, daga na kay mga lamok na lupad-lupad. Tawag ko aron kisa mo. Dapat ka mo, kabalo mo limpi-limpi na yung galingon, dili ka gisigiraman mo lakaw o gulay tumong, kay matay makaulo, bigid kay lahi mo yung makasimhot, ano yung kabaho, ano yung lawas. Samot na dagag dalaga mo yung makasimhot, dapat kaulaw, gilaman mo sa katilingban. Napugoy, mailbog ninyo og na mahok na mong ilok ng... Sige, lanto na akong kamera ya. Kay baho mo kag-ilaw. Di ba ya? Dili na ikaw man ni mahog ilaw, lanto kay pagkabag simot eh. Simot, sabay mo simutan na baho man gana bisag layo pa kayo. Kisa, wala lagi na Baho baho. na ikakagilok lagi, balik ka tog lingkod. Usa man ka nang okay ligo-ligo. Lingkod na. Karon, sugdan na ako panghatag ning kwarta. Kamu tanan, tindog mo, hari mo talay oh. Ira yun, dali. Ay sa no, dili na nga talay. Hanay mo ba magtalay, magkatubang dito. Hari ba, katubang dito. Ito ko buhay itong ilok. Pondo na, malik sige paghihap-lihok. Oh, squad. Hari ro.
Saan man ka squad? Ang naman kahadto ko nag-abot ng bugana. Haner ako, got hadto yaks. Ikaw squad, sigurista kay ka. Ngaroy mo naman. Naunsa man ka ng ka-Elmer man ha? Ako may naunan ilmer Una nang namang kahatog ka na, abot magkahana. Unsa man nimo mer? Kaya na ko na pala luto yaks. Oh, kana. Ngayon na. Tingnan. Unsa man nimo na? Ay, madyong na po yaks. Kana mo may saktong bisyo. Oh, madyo. Unsa man nimo na? Pang chicks na po na ako ni Na yaks. daghana ng baye. Siyempre. Dili lagi ka kay nakahari on. Unsa man ka nang Ana yaks. Batin ko Insert. nang ganiya, bitaw untahan ni ka. Mo ka na, ikaw mo nang sige mag-insert. O, mo imo mo yo. Unsa man nimo? Hubog na po ko ang yaks. Na dagana usa ka kawan pinamapalit ana. Ayo. No, sa manias di man. Ato lagi ka. Paghulat ka ni mo imong turno gan eh. Oh, bro. Unsa man nimo na? Ato ang kuan kung sa mga ginamos. Aw kana, dagana. Bahali. Bisa pag unsaon nimo. Ulay lagi kagihapon lagi. Salamat yaks. Patuloy na ako na punigbo. Oh. 20. Mua. Jis kada ilok nimo ipalit og tawas. Oh. Pero mawala na ng bahos imong ilok. Pag ina na is naon sa manias. Usa man nimo nang wala naman oh. Ikaw man ulay, imo na Baitin 20. man imo yaks. O hindi ko dawat ana yaks. Dawata na kay aron mawala imong buhok sa imong ilok ipitag tawas do kabot tawas. Lagi ko yaks. Dawata lagi na kinawala na ko lain kwarta hari mo na lang man sobra wala na lagi ko kwarta ano sig panglugos mo wala na Wala man. man imong gihatagan ako. Ay naman gibudget sa punak no imo man ang lason ng 20 yo. Hindi lagi ko ana yaks. Dawata na lagi laman na lagi ay na sig supak